Mas ipasayo pa ang pagpatuman sa curfew hours alang sa mga minor de edad sa Mandawi City. Na-file na sa City Council ang amendment sa curfew ordinance. Gikan sa alas 11 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Planong himuon kini nga alas 10 sa gabi. Pinaagi ni Iti, makalikad ang mga bata sa kagubot sa kadalanan. May konsulta usab ang konseho sa DepEd kabahin ni ini ug napahibaw nga alas 9:30 sa gabi ang pagpabuhi sa mga estudyante sa Night High School. Napasar na sa first reading ang maong amendment sa City Ordinance ug giduso pa sa mga komitiba. Kay di man ingon anak kagrabe ang situation involving minors, but right now is totally different scenario. Kung na klase up to 9:30 magina pinakakuan. So napa siya time makauli, 'di ba? O niya ipa-present ng pod in case ang yang ID na siya klase. Masayo mas the better, no? Kaya unsa pa may rason sa minor nga napakasaan alas 11. Mga uli sila sayo makatuon sila.